everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ilabi na nga mo pauli kayo si Diday. Murag mo pa uli o Dili kay mura lang, tunggerning. Konfirmado kayo. Mo pauli kayo ang komunistang dako. Sumapa sa A1 Info, gikan sa Intel. Kubot kung makauli na kanang tawana. Saman. Wa kay interes sa balita nga kung gida karon kanimo dinhi? Dong? actually nahibaw na ko sa mga balita. Ha? Nahibaw na ko. Kung mao na. Nabaho lang din eh. Nakadaot di mo ba? Dong. Nahibaw ka na ba unta? Una ka man nahibaw kay nako. Ngano wa man ka ni musulti? Unsa man nasugo ka? Mangutara ka ba? Kadako na kung major o master sergeant ka lang. Malipay na ko nimo. Hasta gani ko nahibong ron nimo kay nagtuo ko nga una kapag nahibaw na ko kay dako kagong opisyal og ubos kay ko nimo. O di ka mag-source ng imong nahibawon. Ha? Tanawa ka na tawhana ka? Magpalugid ka magmaayo eh. Abusar mo sa imo ha? Instructor na mo kaniadto sa RO, retired colonel. Ang kamagwangan ning anak. Civilian staff sa National Defense Nang Chani. na ang Manong Johnny. Kung mao na. Reliable kid yan. Reliable. Kuno sa ako nabati karon gikan nimo. Mamasab ako nabati gikan si retired colonel. Mas ngilngig ka pa rin ako dong. Master Sergeant. Master Sergeant lang bitaw ko, Major Dennis, sir. Nya ikaw, akong chief, akong superior, akong opisyal. Careful sa palihog lang kay pasig magkatrukis ang samyon taan tungod lang ani. Ikaduha sab. Sa diay na ko na. Angay sabihan nimo ikasuko, nga wa ka kasultihin ako. Dako kay kog pagsalig og pagtuo nga mas una ka pa laging mahibaw kinako kay opisyal ka gud nako. Gusto na. Igo na. Imo sa kong pakonsensya ako na anay. Imo kong gipadungdungog. Wapit ako, malibot ka na ko kag natabang nga. Nanong naabot ko ani ron. Sus ka pastilan eh. Ay nagsigution abot mo nung taana. Layo ra kay las sa atong topic karon. Balik tas tong istorya bi. Ang tinuod, ang pagbahin-bahin sa duha ka grupo ra sa military nga akong nadawat nga taho. Pero kining kang Ninoy, unsa man ni ka tinuodong? Inda na siyang tinuod na hasta ng tinuod. Paita ginagawa. Sahi ba? Tinigin ako makontrolar ang akong kaugalingon. Balik na sa kusang kinaya ba? Sorry kayo. Sorry. Nanasab ka na. Wa kay sana ko eh. Sorry ba? You know, nagsugod naman din ang loyalty check. Oh, Mula kami karon sa Manila. Gitawag ko kaganina ni Colonel Moreno. Usa sa mga sinigan ni Sir Fabian. Apil ko sa loyalty check. Dong, tigil ko magkatugot nga magkabuwag tanduha. Mao nga naghangyo ko nimo kung asa ko kinahanglang tuwa sab ka. Aron kauban gihapon ta. Kanang nagigatbang karon sa taga Chief of Staff nga taga National Defense. Wa lang na sa usa ka kugmo sa taga Chief of Staff. Tungod kay may suway masilag sungag sa taga Chief of Staff dan ilas ang gisungag si Marcos. Mistir pa ba? Nga mo ingon kong nahoyang si Apo Ferdi o si Fabian? Usara ang taga National Defense
Samtang ang taga-chief of staff may katimbang hangtod sa way kahangturan o kini mao si Marcos. Murag Ginoo sa. Aw kun both sabton dong, Ginoo may atong pag-ila ni Marcos din sa Pilipinas. Mao nga lig-on si Sir Fabian kung itandi ni Sir Johnny. Makatrikod ka na si Marcos ni Sir Fabian. Palabti ko sa kong itlog, kung pasaddan ba sa presidente ang iyang pinalabi nga mao si Fabian. Mao nga adtog yun ko magpa-line up sa taga-chief of staff. Ito ang ko nila. Aw kinahanglan nga ato ako sab ni Sir Fabian dong. Taas na ba kayo kong explicar ni Boy? Nga di naman kinahanglan nga explikahan ta pa ka. Di naman kinahanglan nga agnihon o kumbensiron ta ka kay sobra pamantanila ni Fabian o Marcos kasuod. Di ba? Close ka itang. Ako'y Marcos. Ikaw mo yung Fabian. Ikaw ba tahan ni kasudong, di ba? Oh, sa may mumpong nako. Sa ganito rong? Ay, okay. Dira. Sa ko'y pong igsundo. Ari tang Marcos ay bitan nilang tiyani. Magtiyani ka na siya kung pa sa Marcos? Pikat niya. Okay. Sige, maro to ha. Bular ka na minong. Sultihan talaga kung ano sa'y kalambuan ini kabot ako. Ariyo na ako si Jolie. Dong, katong bahin ni Ninoy. Mao na'y seryoso kaayong hitabo. Kay mahinayon lagi kunog pauli. Ngano mo pauli pamanggit sa? Aw, pabilib ko. Pabilib ba? Pahiro-hiro ba? Karapang tao nga gusto kaayong mga matimprano sila kaon sa mga wate. Baba di mo eh. Kung mayano ng nato nga atong gikakunta sa gubat, ayaw ang mga tao na kay lahi ng mga tao na. Dong, mahinayon bagyong uli na tawa natin ni Sasot. Sa akong pangagpas dong murag. Mamatay din ang tawanan dong sa. Hindi mo nang sulti o dili ako. Nya kano sa man kuno siya mabot din eh. Wapay klarong fitsa ni Buwana. Basta anigi ko ng Buwana sa gusto. Maunay ako nadawat ka report. May feeler na nga karong yung Buwana sa gusto mo pauli si Ninoy. Sa kang pizza asa? Pulo suway klaro. Pulo sa mga tentative. Doon ay feature Jess ni Buwana. Pero milabay naman feature Jess. Pero doon ay feature 15. Milabay naman sa. Doon ay feature 18 atol sa imong adlaw dong. August 18. Mao imong birthday, di ba? Doon na say feature 21. Basta karong buwan na sa gusto siya mo pa ulit. Husto ka. May gubot yun. Doon na git. Kaya mahitabugod. Takupon man as Ninoy. Sukaton man as siya sa taga-avsikum. So dayag na lang nga grabe kayo unya ang reaksyon sa mga oposisyon kon mga anti-Marcos. Musa, di kadua-duaan nga doon ay kagubot. Og niya ang grabe og ang ikaduhang may tabo. Gipadad na diag imisari ka ng dawhana aron pugngan nga dili na mo pauli din sa Pilipinas. Pero mo pauli magkikuno siya aron iyang iparayon ang pagpakig-away sa presidente. Bisag wa na siya ilabti. Pagkagahig gahi kay kong tawana. Bisag ingnan pag yun siya nga kuyaw kay mamatay siya kay dunag yun mo patay.
Pero, kinsa may posible nga mapatay niya dong? Mga NP. Ha? Mga NP, mao'y mo patay ni Ninoy. Oh. Nganong naghinugto ka? Agosto 18 na sa adlaw dong. Kung mahinayon yung balita, Kung may na yun ang feature 18, sunod adlaw mamatay si Ninoy. Kung mula ba'y paghapon ang 18 unya sa 21, gud siya mapauli, Agosto 21 siya mamatay. unsa ka siguro ni balita nga mahitabo gidong? Kinsa pa'y magatakan na to nga mahinayon yun. Basta ato lang uniyang mahibawan kung mahitabo na kayo. Nag-goal man ka sa kong tanaw. Nag-goal ka nga, mamatay na tawanan. Tarong diya. May simpatiya ka nila. Misaludo ko niya dong. Hiyamat ko. Bisan si kaligod sa presidente pero naa, misukol gyud. Maol lagi. Pero unsa man ko iyang mahimo? May ka di kikipalarga pa siya sa Amerika. Pero gahi lagi ko kay mo balik pamangyod. Nagdag kagubot ang tawhana. Nagdag kagubot. Okay. Tanata. Nangginso ko nilang mabakonsing. Sigurado yung magyod nga dili ko ka-timing sa iyong birthday. Advance na lang. Si Piti, ako liog ba dong? Kiss ko be. Bibi ko. Sige, mga kutsing. Pa? Okay, Major Sir. Ayo dito. I hope may balita ang imong mada sa imong pagpauliw niya. Maibaw yun mo pa. Maibaw yun mo. Oh. Pagkagwapa kining pangasaunon sa kong amigo. Vic? Major? Nasultihan na ba mo ni Choli? Ako na sila nasultihan nga doon ang kasal natong upat. August 20 na nga itong kasal. Oh. Og ako na sang gisultihan si Vicky nga sukdan na sila sa ilang mga bisti karong gabi eh. Ha? Mao ba? Bisamot ang gibati namong kaikog, Major. Nga naman pa? Kung buto sabton, bisag usa ka nako. Wa mi magasto. Ayaw ka na ninyo gunaw na ba? Kay usarata ka pamilya. Inunungay sa ding amo ni Dong Erning oy. Ang mabuwag na mo, patay. Uy. Simbat ko in town. Ayo dito sa Manila, Major. Ay, salamat kayo, makonsing. Unya, tana, kay nagarakan pa yung oras ni. Oo. Maikog kasi mong mga kauban. Ato na lang kita. Ato namin ninyo, ha? Ayo. May paglarga, Major. Uy, salamat. Salamat kayong tanan. Dong, Ayo dong. Vicky, dali palihog atong ihatod sa Kawas. Excuse me, ma, pa. Sige na. Dali, Vic. Joel? basta mao lang to dong, ha? O niya, pre. Hapit ko balimot, ha? Hibaw kong daghan ka kay mga amigos kampo. Ako hibaw sab kong nginos kay kong mga amigo tungod din nga akong patasan nga may pagkabugiro gamay o may pagka-stricto gamay. O niya, dili sad malagad dagtagan. No? Kay bawo ko sa kong batasan ba? Lagi. Batik ka magbutasan. Hilom. Walupon tarong ka. Bitaw. Paliho lang explicahe sila nga arita sa grupo sa taga-chief of staff. Aron mo daghan mayo. Ha? Bisag ka na. Seryoso na ang kahintang tong. Seryoso. Remember that. Huwag nung tampong nga maglikas lang kamay ang kahintang karon sa Pilipinas. Salig ko ni mo. Please lang. Tabagi ko. Sige. Aray na ni. Mukuyog si Julie. Dili ning oy. Ihatod lang nako ni sa airport aron pag siguro nga wa bay laing mo kuyog. Katawa lang ay. Vicky, bye. Bye. Okay. Tara.
Tuwa na sila, layo na sila. Nagsige ka kapag tanaw sa sakinan. Oh, sorry. Bisan dili pa kayo kita taod-taod ning. Pero, ubay-ubay na kung may nasinati si imong batasan. Labi nag, doon ay makahasol ni mo. Ingon din ani ang reaksyon sa imong linihukan. Ug labaw sa tanan sa imong dagway ning. Pasensya na ha, pero mangutan ako. Problema tong inyong gaistoryahan ni Dennis. Sa sud ta magsulti. Dali. Unsa mo gyud ay problema, Sarge, ha? Kulbaan ko na, muduol ta ko ganin ang duhan yung major, pero adlok sa ko kasabaan ko. Dako kayong problema. Problema sa nasulog sa tanang mga Pilipino. Uy, ginoo ko. Pagkakaroon maglisod kog sulti kung unsay uban among istoryahan sa major mao nga palihog pasensya sa muha nga dili na ko ikasulti ninyo. Ako na ikasulti ninyo nga magkuyog tag-ampo sa Ginoo nga kapugan lang gid niya aron dili mahitabo ang akong gikadlukan nga mo'y makingon unya sa dakong kakubot sa Pilipinas. Oh, may ding, taon ba'y, palihog lang ko, no? Sultihin lang taon, may aron, masayod sa may, magkapagandam sa may. Total, kita-kita naman din eh. Unsa mo yung taon na, ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.